Uminto sa plitihan sa mga pampublikong jeepneys hayan maimplementar dinis sa Region 7. May recommendation na kabahin nini apan desisyonan pa kini sa LTFRB Board sa kauluhan kung pila. Anang report ni Nico Serino. Sa miaging simana, gipadala na sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board Region 7 ang ilang rekomendasyon didto sa ilang uluhang buhatan. Resulta kini sa pagpatawag nila og public hearing ug pagpangayo og inputs gikan sa lain-lain nga ahensya. Kahinumduman niadtong Setyembre, usa ka transport group ang miduso og petition nga umintuhan ang plitihan sa mga jeepneys. Ilang gipangayo himuong 9 pesos ang minimum fare gikan sa karon 6 pesos og 50 centavos. Matud pa, misamot kagamay ang ilang kita labi na sa pagtaas sa presyo sa gasolina. Ang LTFRB 7 nakakita og basihanan sa increase ug ila kining gipahibaw sa ilang uluhang buhatan. Win-win solution ang atong gitan-aw pod ang atong we give premium to the commuters na dili pod sakit kayo labi na mga estudyante no. Nagita sa sakto-sakto lang. Karong si Manaha, dugang justification, subay sa ilang girekomendar nga increase ang ilang isumiter sa Central Office. Wala pa noon mubutyag si Monte Alto kung pila ang usbaw kay ang LTFRB board man ang modesisyon niini. Depende sa atong gipadala. Kung kumpleto na, dili na sila problema mag-study, ilan na nang desisyonan nga sustain nila ang among recommendation, so, implement na nato. Sa pagpakisayod damo sa mga driver ug mga sumasakay sa mga jeepneys, managlahi ang ilang opinyon sa aumento sa minimum nga plitihan. Kinahanglan gyud aumento. Nga naman sir. Minus na magmadala sa balay. Minus sa take home tungod sa sinong dan sir? Tungod sa sige saka nga kuan. Sulina. Basta naay gamay. Basta nalay gamay okay na. Basta buhay lang ba? Makapipikto tuod isip ko sa kay estudyante pero sa i-consider sad nato ang sa mga driver bitaw nga case tinuod man jud nga nang nagkataas na jud ang palitonon sa korodos. Bukhan. Okay. Kay gamay ra. Samtang karong Nobyembre 9, gitakda sab ang public hearing sa LTFRB sa lain nga petition for fare increase nga gipangayo sa mga bus ug minibus sa Subo. Nico Sereno, Balitang Bisdak.